ako tagsara kay kukitan kay dinhi kay naabaroy mga question ana. I-conference na mo next week. I'll be out for 1 week. We will be discussing about the grading system. Kay some were not able to pick up the reality of it. That's why we are going to conduct a conference of chief and assistant chiefs to be led by the bureau director in Manila. And we are inviting resource speakers to enhance our skills and capacitate us again. And then the moment I'll be back, I will conduct a conference immediately. That's the flow. Ma'am, last, can you give your message atong teachers and parents and students, ma'am? To all the parents, the students, and the teachers, I am reminded of a horse, a winning horse. A winning horse does not know why he runs a race. No. Why he runs a race. He runs very fast, not knowing why he has to run fast. But he has to run fast. Why? Because of the hits of the pain. No, but the horse driver keep on hitting with pain, and so therefore he will run. But we in the we are not. The running might not be so fast like that of a horse, but compared to a horse, we are journeying painfully because we want this program to be perfect. Every now and then, we feel the pain, labi magkabatitag violent reactions. And they do not know the meat and substance of the K-12. We know our direction. Comparably sa horse, ang horse, he runs a race without knowing why he has to run. But we in DepEd, we have to run and exhaust our time, use all our resources, give all our efforts, even it's painful, because we know our direction. That is to develop a functionally literate Filipinos, globally competitive Filipinos, God-loving Filipinos, Filipinos who will be known for their good governance. Those are our objectives. So in that way, I think the Philippines will have to change. Maybe we do something about it, and that's why I'm telling you about the horse. The horse has no direction, but we know our direction. That's it. Very well said, ma'am. Thank you. Kahibaw ba mo nga nagkulang gihapon ang Pilipinas ug pagtutudlo? Matod sa Department of Education nga nagkuha ang mga publikong tuhaan sa elementary ug high school sa tibuok Pilipinas ug 47. Okay, maigso no, mo to ang pakiginabi ni Dr. Carmencita Dinampo sa DepEd 7 no. Iyahang gisaysay dito ang mga programa nga ilang gihimo sa DepEd 7 haron ma-improve no ang ato ang quality sa ato ang teachers nga diin mo resulta nga to sa quality nga education nga ma-produce mga igsoon. So taud-taud atong si Sir Anton Dignadisen no ang Executive Director sa Education Unit sa Roman Baptist Foundation. Pan sa dili pa mo break on ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga nagkulang gihapon ang Pilipinas ug magtutudlo? Matod sa Department of Education nga nagkuha ang mga publikong tuhaan sa elementary ug high school sa tibuok Pilipinas ug 47 million ka magtutudlo. Ako si Pagtubig Chrisley, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Mayong buntag, ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gihangop sa mga Boholano ang usa ka exhibit sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ug sa Ortigas Foundation dito sa Dawis, Bohol. Ang exhibit nga naguluhan og Hidden Treasures and Exhibit of Spanish-era Churches in the Philippines nagpakita sa mga larawan sa 50 ka simbahan sa Pilipinas nga gitukod panahon sa mga katsila. Sa laing bahin, nipaubos sa usa ka learn shop ang mga empleyado sa Rafi mahitungod sa parenting style sa ilang mga anak. Gituki sa maong learn shop ang character-centered parenting kundiin gitumbok unsaon pag-ugmad sa karakter sa mga bata. Sa katapusan, gitagaan sa Rafi pinaagi sa Dolores Aboitiz Children's Fund kun DASEF ug tulo ka daycare centers ang munisipalidad sa San Francisco ug Asturias.
Ang maong daycare centers makatabang sa mga 200 ka mga bata sa pag-andam sa pagsulod nila sa elementary level. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Avoidance Foundation Incorporated. Kini si Pagkakit Heidi. Maayong buntag. Paring Vic, long time no see. Asa naman kagatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og computer hardware servicing nga TASTA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Naasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Una mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TASTA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Madto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong motawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal o panglimpyo sa mga tunghaan magkatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apilaan ng Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Iyong sipag, aangat ka sa pagsusumikap, aangat ka sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Julie's, aangat ka, Pilipinas! Nangita ba kamo og mukarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mo itubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Samtang Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran mahimong motawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Mga igsoon, mubalik ta no ang atong gamay na lang gyud ang atong oras na habilin. Tuguti ko sa pagbasa no sa ato ang mga suki no nga mo ni post sa ilahang mga mensahe sa ato ang Facebook account no. Ang atong pangutana, do you think our public school teachers need to undergo research studies to improve the quality of their teaching? So mo ni ang ilang mga tubag maigsuon. Gikan ni Court Ray Lara no, ningon siya nga di mana sa teachers na ara man na sa estudyante. Sa school namo sa Naga National High School, lupig pay private school. Makadag tudlo. Samot na kung science section no. So mo na gikan ni Court Ray Lara. Lain pa no, gikan ni Danica Riz Iridiano, ningon siya, not really. There are teachers who are intellectually superior but don't put in their best. I guess sincerity, diligence and hard work is the key to teacher effectiveness. Okay. Atong basahon sa ni no, gikan ni Masi Bacalso Cabanyas, ningon siya, like any other degree, it's not really necessary.
although it is highly encouraged because, yes, it contributes to the quality of education, whether they undergo research studies or not. Teachers, or even all of us, shouldn't stop learning. What with this competitive and developing society, knowledge should also keep up with the times. So mo na ang ilang mga mensahe, no, mga igsoon. Ningon sad si Isyat ni, no? Ningon siya, encourage not only teachers, learning is a give and take process. Okay. So matod ni Lorito Jackie, ningon siya, definitely yes. Teaching is never about memorization of facts and what the book or lesson plan says, but about a soulful passion to delve and embrace one of life's magical enchantments, learning. Ongoing research keeps the soul abreast with the soulfulness of the world and the thinking mind, such that education for me is not a simple transfer or exchange of information, but a wand that makes us denizens of this world, erudite magicians of life, no? So mo na iyahang mensahe kan ni Lorito Jackie. Ningon sad si Cabino Guerrero, educators should not stop learning, for education is a continuous process. Yes, tinuod, no? Okay. So ningon sad si Henry Moreno, of course, they should be encouraged to do research on subjects that are near to their heart and profession, that will make it interesting, relevant, and fun for them to do. Oh, yes, no, mo na ni gikan ni Henry Moreno. Si Alexander Baharias, ningon sad siya, I agree. Teachers don't have to be superior intellectuals at all. It does not guarantee quality teaching in any way. It's more on their manner and way of educating that matters the most. What we students see as ideal educators are those who motivates us to be productive and engaged in learning, rather than teachers who spoon feed us with textbook lessons, or even those who demands us to be able to cope with their lesson plans, thus sacrificing the essence of thorough teaching and being unable to emphasize that we are not and will never be superhumans at the end of the day. So, gikanto ni Alexander Baharias, maigsoon. So, maigsoon, manghinaot mi, no, nga nakahatag mi ninyo og dugang kasayuran, no, og kasinin sa atong edukasyon, no. Unya, tugutin lang ko pagpasupot ni ini, no, ang 6th Rafi Triennial Awards bukas na. The search is on again for individuals or institutions nga nakahimo og epektibong o positibong kausaban, no, dinhi sa Visayas ug Mindanao. Haron sa pag-nominate, log on lang sa www.rafi.org.ph o baka kontaka si Cathy Margati sa numerong 418-7234 local 105. Mga igsoon, no? Natapos na gyud ang ato ang tulumanon. Again, daghang kayong salamat sa inyong pagkig-uban kanamo. Manghinaot mi nga nakahatag mi og dugang kasayuran nining buntaga. Wala na kitay panahon og dinhi natapos ang atong tulumanon. Sa ngalan sa akong kauban sa buhat, si Patrick Tabada, mga itong production manager, kang Heidi Palapar nga atong program director, og Ma'am Dumi Chua nga atong chief operating officer sa foundation. Ako moingon hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Maayong buntag, mga Bisaya. Og dinhi madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.